Posible nga linya sa kuryente ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo nga miug daw sa usa ka balay sa Purok 5 Barangay Aguada niadto nakalabay nga adlaw og 7 ka pamilya ang nawad-an og pinayanan. Ang nasangpit nga panimalay ang gipanag-iya sa usa ka Danny Blancia lumulipo sa Mulabi, Zamboanga del Sur og kasamtangan nga gipaabangan. Sa pakighilabi sa DXDD News Team ngadto sa investigator sa Bureau of Fire Protection nga si SFO2 Prangstrel Tapa nga sa pagkakaron kamulo pa ang ilang gihimong investigasyon kalabot sa nahitabong sunog og ilang gituhuan ang linya sa kuryente a posibleng hinungdan sa katarungan nga nakadesign kini alang sa usa ka panimalay apan gipaabangan kini sa 7 ka pamilya og posible nga overload o kaha adunay pinaakan sa mga ilaga sa kisami nga bahin. Ang among nakita gyud didto is ang isa ka balay is gidesignate gyud sa una is balay ra gyud siya dayon. Tungod kay ang tag-iya wala na mo puyo diha, so iya na lang gipaabangan. Dayon nagpaabang siya mga pamilya, estudyante nga moabang siyang balay. Dayon niabot og pito ka pamilya ang ningabang siyang balay. So ang linya siyang kuryente nga wala niya designate daan as boarding house or apartment. So daghan ang gagamit siyang linya sa kuryente nga ang kuan po nato is ang mga appliances nga ilang ipanggamit dayon gamay ra ang wire nga ilahang gi-install ana nga para ana nga linya. So naay posibilidad nga kana gyud ato ang ma-conclude pinaagi pod sa mga statement sa kuan nga naka-experience na sila hapit na sila masunog. So sa pinaagi silang statement og sa among findings sa kuan nag-corroborate ang among findings nga lagi posibilidad nga mao gyud na hinungdan. So sa pagkakaroon jud is wala pa na namo gi-finalize kay giklaro pa gyud namo ang mga evidence nga among magather before mi mo conclude nga kana gyud ang hinungdan. Si SFO2 Prangstrel Tapa, OIC Intelligence and Investigation Unit sa Bureau of Fire Protection. Ang maong sunog gisaka sa second alarm tungod kay ilang nakita nga dako ang kalayo ug miabot sa siyam ka fire truck ang niresponde lakip na niini ang mga fire volunteers. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese of Samis Danag, Sadakwayan.